thank you di ay sa mo ang ka-churchmate nga tag-iya ani nga among gisakyan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi kay ija man gisundo, magbaklay men tami. Ija. Kay bawo si ija nga wabi kasakay ija man gisundo. So karon day guys, before ko muli sa family house, hapit day ko diri sa among silingang barangay, diri sa barangay Pagahat. Kay na diri duha ka youth nga aho ang gi Bible studyhan. Diyan na pa may mga topic nga amo ang tun-an. So mao nang nako karon kay mao ni ang sugo sa Ginoo. Di man tayo ngag ato raning but-buot nga Bible study ta. Pero nagingon man jud ang pulong sa Ginoo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang mayong balita. So ang sugo sa Ginoo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan gali atong shiran sa pulong sa Dios. So buto sabot daghan patag pangsiran. Wa pagali ko ka report diri sa among lugar. Gamay pa kadyo na shiran sa mayong balita. So mao nang karong panahon na magdali ta og pag-share sa pulong kay daghang kadyo karong mga kabatan-onan nga naanas mga kahilayan. So mao nang ato ang dalion atong shiran sa mayong balita kay karong di mahisalaag. Daghan lagi karong mga batan-on nga wa na kailag Ginoo. So mao nang niata karon mag-share sa pulong sa Dios. Para kayong sa may sugo ni Jesus na katawhan. The next morning, one. Hi guys, good morning. Nakauli ko sa family house. Hi Saday. Hi. Good morning. Guys, good morning guys. Nalipay ko kay sadya ang pugong mama guys. Nalipay ko nung sidya kay di anak ko nupog ko na uli. Mga remidari kay isugo ming tatay. Pakuha og kapayas. Na may kapayas dari nga nahinog na. Ya dia. Si tatay ko as tatay constipated. Hindi mukhaang kunog kapayas. Hindi dirag kapayas dia. Hinog na. Para nang humuka. Ya. Pakauning tatay kay kuan constipated. Ta na. Yatay lukos lumayagan og yapuntay tamarong sa bulan duhaw isda mo diha Isda tunay. lukos muda yatay lukos lumayagan og yapuntay tamarong sa bulan duhaw. Parang hinuga. Sakto jud ni pakaang tatay. Ha? Iksanay? Kaya tag din tatay. Hala, nalagay ng karang dago Nas ibabaw. Hala, mahadlok ng saka. Nainang ka nakatago isa ka bukda ko. Noon ba? To Dara guys, nanay nakatago. Dapit dari di man makitaan, di maklaro. Kuan to. Anda barang kabutan gitu ba yung Gabriel. Kay ni sumas panda. Si Scarlett ba nang gukod-gukod sa manok no kabuog dari mga nato ng manok. Gukod nita kay sa kono nagsibanda kay dana man nakabantay mas panda ida mangidapin an si Scarlett. Dapin ani day nga di ni day ipagkukurang maang kabutang dilo lagi anda luoy kaso dan gidapin an si Scarlett kay di pa pag manok dan gibadlog ba nga di pa kukudog manok
Nga tawa lagi miss, pero yung magkakatas pa rin makisman ko naglingkod. Abutan si suspended Butan jud. pa rin, yung ibadlog ang itoy nga di ipa bukod ang manok. Ah, butan mo. Kuya mo respanda kay murag tao no. Pati ang kabang. Isang dapin ano si Scarlett, lingi-lingi sa darin, nanapos na yung manok, nanas Scarlett, isa na po nga, ano, Nalipay jud ko nagtanaw ni ja kay nagul jud ko na sinagi kay murag namaot naman. Naulian man. Naligo ko, napagalilang masyampo na, maligo. Matag maligo na. Panda! Panda ala ko nga re. Siguro tiguang na nanay. Bako. Pila ka tuig? O, kasi maang pila ka tuig na. O, kasi mahal ganis kabang. Walo naman ka na. Pila na ka na. Kanis kabang yun. Siguro na, kay lugar na. Kay kasi kadudo pa man na. Anak ko man ng maitis. Pila na ka tuig ning iro. Hala, uy, mag-uul man ko kay tiguang na sila. Ngari! Dali panda. Dali, mag-is. Nana. Uli! Dali nga rin sa pakikay na tayo istoryahan. Kabang! Ako ni maligo. Di aras panda di nambok na. Nalipay ni ko nagtanaw ni ja. Dabulog. Kung nagini na, naguna-ado na lagi sila dito. Ingunin doon nga. Parang may agmiktin. Upat ka agmiktin na hurot din eh. Nagwapo dyan no, Ang nagwapo. Mahal ba sila agmiktin? Kahit ang 18. Ina panda, mahal yan ang 18? Mahal. Mahal. Kabang! Sige Dari sa ganay. Kudog siguro na ako. Taban sa panta. Hada ka magbasigbog no uno. Oo, pala man. Di ganun mo kudog na. Ay, Scarlett, may nagkaangkan ka ni Uban ng kapon ng meeting. Abot ito siya. Tapos panda, aw ka bang. Hala, nagkiang lagis ka bang. Ang nga naong zero. Tagsara taban, tas pagalin ganay, bi. Dali, mabantas ka ng ganay, bi. Bantas ka ng ganay. Nalami, lagi sa balik na. Hala. Nalamig balik, abidyo ko ganyan sa maulian. Niwang-niwang na, sana gusto bang na. Nabugho, manggupon na siya. Ali. Ang sa lamano ko na, malamano ra ba na? Ano ba? Gusto na, gusto na. Gusto na, uban lagi ka, uban ko, bi. Mano ba? Amin. Uban ko sa kalunggan. Nanay. Amin nanay, ha? Mas maitis. Ubay ko itong ilo si Binido nga. Aning Binido nga. Grabe din hilak nila dito nga. Ang labay-labatan na namin. Ni? Kabang na nga. Kabang! Mas muling nga ba? Manuling yun man. Oo man. Wow! Agita, kita. Dali. Kasama sa makita. Dali ba? Alang ni Gara, gupuli si Jack. Dali, ito na. Kutsing. Nalami lagi sila na yun. Nalipay dyan ko nagtanaw dani. Hindi ako ko'y trabaho kakang liguon. Ha? Kakang liguon, ha? Narabang ekonomi shampoo. Asa rin din nakaligo? Asa pa rin nakashampoo? Hala kaluoy naman. Asa pa rin nakashampoo? Nalami neno. Diba nagitas koan? Pagtan na ang dadun eh. Dadan ka na di. Maghilak ni kami nga uning tatay. Ay, hilak tatay. Tatay dyan mo ko din siya. Bang. Man no. Nailuran na ba din siya? Tanong bang nanay? Nanay, sama siya ng kunot, nay. Tao ba malas kagid? Hala, kagilan ko ang nagkapayas ko. Dali, day. Dali kay napatay ko haon. Ano naman kung buwa ka rin? Ha? Adyaw kay sayang. Hala yan, hilabtan yan. Napamigo ako rin. Hinubad. Kay dako. Ada. Lainnya nungit. Asa rin panitan sa kung matus trabaho. Burn out may. Ngit-ngit. Ngit-ngit man. Naiwatay ko anay solar, nay. Nay.
Burnout. Ara ring panitan kay may sugong tatay. May tanpo mo. Kay di man sila ganahan og nganing humok na. Di mo ka sa tubok na ang tayo sa palitan ni Puno kay kan man na. Anong panitan man? Hindi na ko sarawon. Loob na ba tawa ko saraan mo para saan loob mo. Ah, dyan gusto dyan awiran. Hmm. Kuya po sa tay, magliwat ko po. Ako kay di man po ko ganahan mo kaon bitag ko sarawon. Ano mong panitan? Pinanitan sa kay humok naman. Madama na. Hala. Pinil. Ha mag-filler. Kasi filler day ka. Dara. Request ni Father. Sakto juga. Naparingit po sa tayo. Yung kami sa galigay-gahi. Napaido kang ipon. Oo, ngit-ngit. Burnout. Anapas. Awin siya pa kuno sa lasing kumubalik. Jaga mong solar kay sawa man na nabuwad siguro na. Wala na din na tingon. Awin nga na. Daghan naman sila wa ang pundo na duman. Pag sila na dari day ka kaya tungguan. Sige naman na may buwan. Minsa kay kuang nag-burnout man. Double pay ron sa mga company. Pabot kong tiri. Kaya bisig natoy pa sa lubong, sa maliti. Mingaw ko ni mo tatiri. Uli na tatiri, uli na. Muli na tatiri. Uli na ko no tatiri, hindi sa liyan na pangita. Malapi ma. Ginamias ka payas, uy. Gamay na lagi liso. Ha? Gamay na liso. Diara request ni tatay. Nagana. Napagadya dia. Harang humuka na di sila maangay dani. Nada gi sampul si Plurami. Tara, ngit lagi gamong kusina oy kay way kurente. Sabon nga pampaputi. Amo ning suwayan. Dun sa budget baputi budget mi. Ha. Kaming duwas na nay mo try ani. Asa laman isang tungaon. Duha ka klase di ni nay. Ang isa 3 minutes. hamadani kaning nipis. Ang kaning nipis isabon sa atong lawas. Di pinigha kay naong raming sabunan. Kay sayang po dito buk lawas. Malapi ma. Kananay 3 minutes kuno before si jawasosan kani. Diyan ni. Isa ka minuto, 1 minute. Ha, may una ka ng 3 minutes. Kani may unang sabon, 3 minutes kuno ni sa banlawan. Diyan ka rin, 1 minute. Malapi ma. Gluta peeling soup hala. Mo day ni nga mga mo dito sa programa nga nga pakpak. Diyan. Ingis na nay si programa kuno gahapon natingas na nay kay naputi. Wala pa rin sa programa magkita. Subot pa sabot effective jud kay naputi pas mi. Diyan. 1 week pa kuno naputi na. So mo na matry ko kay mo effect na ha, mamaligya ko. Ito. Kinahanglan po maputi ko kay arong Yan na. mahalinan ko charot. Tapos ito lang kuhan.
Ni isa ning kaming timbang bulan na danggaw ni. Ni nga kuanan ang iwaon. Kay magtuna ma Miss Mother. Na may direksyon na. Dili man jud ko kabasa. Kay grabe man ka microscopic man gagmay magkadto ng lisod. Hindi na mabasa eh. Siguro magsamin ko. Ako yus nanay kay makabasa. Kay maminaw kong nanay, lupig kong nanay. Si nanay kay makabasa bisag habasanay kay minata. Later soak into hands and apply on face. And Apply on- body leave for 1 to 5 minutes. 1 to 5 minutes man and rinse. Pat dry. Can be used day and night. Kabasas nanay bisag arang gamadya. Sunblock and lotion. Sana all sa nanay. 30 minutes before sun. Magamit ito sa pila. 1 to 5 minutes isa banlawan. Mo 1 to 5 din na. minutes and rinse. Pare Pat ko na. dry. Dapat sodium kukuha lactic acid glutathione arbutin collagen natural colorant kojic definitive Kani may feeling. 26 so hindi pa na Ha? 26 pa Kani nabasa ako nun sa direction dare. Ala ko din. Hindi ta sa ribin ho din. Ay, ko ma. Sorry. soup O kaon na ka. gamay na Bibi. so dyan ito maputik ba itong na kaya ni Sadyan ko nung nanay maputi lang na. agwa, sodium, Hanggang direksyon. hydroxide. May hapay direksyon. May direksyon na rin. Wala man. Darang ni waon. Ginugunan ko na. Ginugunan ko na. Wala. Dito ko. Ano ko sa pablack ng pipino. Hala o, lami magtanong na ron. Pipino. Mas adin ko sa mga tubernis. Nakala. Nara ba may Hindi ka maputik. Kaya namin yung maning buwan. Kusnit lamay nga na. Suwang mo sa luto. Pagana mo sa luto lang. Hala, humot lagi. Buwan. Humot dyan siya. Kasi butak ko ma. Tuloy na ka. Wow. Mapasin Humot. Ang tangaon kay kaming duwas na nai mag-try. Pa ko nang hunaw-nay. Ano? Ito nga miss na nai. Dari na Agaw Minsa? Agaw ang gilingan ni. Ang gikaduha. Kananay di ang dito nga. Haring gamit ito sa dananay. Kang dadatang trabaho. Ganito nga. Kani mo ni. Ganito. Kani may 3 minutes. Wow. Kani may pang-feeling. Mura magperla. Hala. Na. Ang gapa matatada ni. Nay. Unay. Tay, hutay. Si nanay magpagwapa. Maputi na. Wapa ka naman nga nga niya. Ayay. Naku na niangay. Silos ka tay? Oo. Mana pa rin sa Ako matilo. wala ka mo. Nani. Yo. Hala, nani. Niangay tay. Kasi yun. Ha? Kung ikaw, may angay na ako. Dali ka. Si nanay kay. Mutuo po. Dahil kapag sa panitan, hindi ka panitan mo kayong kapag sa gusto. Hindi tay na di mangay nanay tay. Awa. Berarti ni, Oo. may ka na kang manok marindaghan. Pasalin mo may ka para kang pagdatingan ko. Ngayon. Daray mo na yun. Kaya ko ta, napalibot nila. Lubot din ni Juan. Bos nila. Mama, yan mama. Hello! Excited ko rin mo na. Congrats na. Kaya man may 1 to 5 minutes. Mamay ko direksyon. Marisa. Talaga sa may, kaya bayo. Naman ka mo, may panisa. Direksyon.